Alang sa news headlines. Sektor sa edukasyon padayong gipalambo sa administrasyong UI. Potensyal sa MISOR gihisgutan uban sa Provincial Land Use Committee. Infra development sa Kapitolyo angay atangan sa probinsya. DSWD Extension Office na anaa sa Capitol Grounds abli kanunay sa publiko. Maayong pagbangon sa misnons ning kabuntagon sa Mayo 7 tuig 2026. Usa ka malipayong kabuntagon kaninyo sulod sa 23 ka lungsod ug duha ka dakbayan nga gilangkuban sa 424 ka mga barangay ning probinsya sa Misamis Oriental. Karon atong sayron ang nagariyang kasikas ug mga mahinungdanong impormasyon alayon sa administrasyon ni Governor Juliet T. Uy. Ako ang iyong makauban sa kahanginan, Regina Morato Nilmaygay ug kini ang MISOR News. Usa sa prioridad ni Governor Uy mao ang pagpalambo sa sektor sa edukasyon. Sa maong rason nga usa sa gihisgutan atol sa local school board meeting ang mahatag ang incentives ngadto sa Namraa winning athletes laki usab ang honoraria alang sa tanang CDW. Dunggo nato kay Ellen May Lahinaw ang kompletong impormasyon. Gipahigayon ang usa ka local school board executive meeting di nagkatigom ang mga lokal nga kagamahanan og sektor sa edukasyon aron isgutan ang mga prioridad nga programa, pundo o mga inisyatiba alang sa pagpalambo sa kalidad sa edukasyon sa tibok Misamis Oriental. Pipila sa mag-isgutan ang pag-aproba sa incentives for the winners of Northern Mindanao Regional Athletic Association, honorarium sa mga child development workers, incentives alang sa child development workers services awardees ug child development workers retirees ug uban pa. Ato sa katiguman gipresentar usab sa Department of Education Division of Misamis Oriental ang progress report sa ilang mga dagkong kayukan nga gipunduhan sa local school board. Dako ang pasalamat ni Division Sports Officer Ms. Rodora Gallares kang Governor Juliet Uy sa dakong suporta niini sa sektor sa edukasyon labi na sa paugnat sa kusog. Gov, daghan kayong salamat kauban sa imong sa local school board o taga-province sa Misamis Oriental. Ang DepEd Misamis Oriental mapasalamaton kanimo, kaninyo nga tanan, kauban sa mga bata, ang among mga magtutudlo, ang among mga coaches, assistant coaches, chaperones, mga atleta, ug tanan sa pamilya nga miyembro sa DepEd Misamis Oriental. Gov, salamat kayo sa imong suporta. Kaya ang imong suporta nagpasabot kani nga dako kaning impact para sa atong mga batanon aron mahimo silang mapuslanon nga mga lumulupyo dili lang sa atong Misamis Oriental kundi sa tibuok kalibutan. Among ipasigarbo ang imong pagtapang kanamong tanan. Salamat kayo. Gipangunahan ang panagtigom ni Provincial Administrator Roel Gayoso, isip representante ni Governor Juliet Uy, uban nila ni LSB Secretary Mr. Jerome Mundo, School Division Superintendent Co-Chairman DepEd MISOR Mr. Edelberto Opinaria, MISOR Public School Teachers Association President Ms. Maria Asuncion Raffles ug uban pa. Ang LSB meeting nahimong plataporma aron mas mapalawom ang panagsisgot o pagkinabangay sa tanang sektor uban ang tumo nga makap-ot ang usa ka malambuon o eksklusibong sistema sa edukasyon alang sa tanan kabatan-unan. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Ellen May Lahinaw, MISOR News. Daghang salamat, Ellen. Provincial Land Use Committee dako ang pagtuo sa potensyal nga dala sa Misamis Oriental. Niini pagalaumang dunay daghang developmental projects nga itagana sa matang sa transportasyon, turismo, housing, edukasyon ug uban pa sa mosunod nga katuigan. Aniya si Nephilim Diaz hatod ang kompletong detalye. Nagkatigom ang mga miyembro sa Provincial Land Use Committee aron pagaisgutan ang mga plano sa probinsya, partikular na sa El Salvador City. Gitutukan sa maong komitiba ang mga plano sa El Salvador City sulod sa 12 ka tuig nga makahatag og dugang kalambuan sa turismo sa Misamis Oriental. Matod ni Provincial Planning and Development Officer Archimedes Lazaro, importante ang papel sa El Salvador sa pagduso sa economic ug social development sa lalawigan, ilabi na isip agianan padulong sa airport. Kabalumanta sa airport karon na nasa Lagindingan, moagi sa Lubihid, El Salvador, Upol.
So gitanaw namo unsa magiging crucial na role ng El Salvador in terms of economic development, social in terms of housing, education, and economic, particularly ang tourism. Lakip sa mga gitutukan ang pagpalambo sa transportasyon aron mas paspas ang pagbiyahe sa airport ug mga kasikpit nga lugar. Usa sa mga laka nga gilaumang makatabang sa pagdani og dugang turista ug mamumuhunan sa probinsya. Gitanaw usab ang posibleng proyekto nga makapaengganyo sa mga biyahero nga mohunong ug magpabilin sa syudad. Very thankful me kang Honorable Governor. Klaro ang kanyang strategic direction, klaro ang kanyang sugo, particularly sa Provincial Planning and Development Office. So magtinabangay lang ta, tanan pwede buhaton, tanan programs and projects na pwede mahimo, tanan plano na pwede tabangan, tanan pwede proyekto na pwede ma-implement na to. So again, we would like to thank our Provincial Governor for continued support, particularly for the Provincial Planning and Development Office and for the benefit of all Misamis Oriental people. Kabahin kini sa direksyon ni Governor Juliet Uy nga paligunon ang posisyon sa Misamis Oriental isip usa ka progresibong lalawigan subay sa bangon strategic agenda nga nagtinguhang mahatagan sa mas maayong panginabuhian ang katawhan niini. Padayon pa ang PLUC sa pagigtimbayayong sa ubang ahensya sa gobyerno aron mapatuman ang mga planong pangkalambuan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kabag-uhan, ako si Film Diaz, Mr. News. Daghang salamat, Nef. Sa atong pagbalik, susiyon sa nato ang mga kalampusan ug dugang updates gikan sa usa ka departamento ning atong Kapitolyo. Mamina una kita niining GJTU Weekly Accomplishment Report sa bulan sa Abril gikan pitsa 27 hangtod 30 2026. Walay undang ang pagsiguro ni Governor Juliet Uy na mahatag sa kagamhanang probinsyal ang mga serbisyo ngadto sa katawhan isip usa sa iyang mga direktiba nga mabati nila ang tinuuray nga pagtabang ug transparensiya sa panggobyerno. Adlong Lunes, gipasidunggan sa kagamhanang probinsyal ang kalampusan sa Provincial Agriculture and Fishery Council kon PAFC Misamis Oriental sa ilang pagsakmit sa second place award sa Outstanding PAFC Executive Committee o Partnership Championship Award. Nakuha kini nga kalampusan human sa walay puas nga pakigtimbayayong ni Governor Juliet Uy sa Department of Agriculture ug sa mga AFC sa kalungsuran sa Misamis Oriental. Naghatag og mensahe si Provincial Administrator Ruel Gayoso sa mga kawani sa Kapitolyo kabahin sa pagbantay sa dili tinuod nga mga impormasyon nga makahatag og kadautan sa mga serbisyo ug ang panaghiusa aron mapalambo pa ang probinsya. Nagkatigom ang Provincial Development Council kung PDC uban ang Department of Trade and Industry alang sa pagpalambo sa mga micro, small, medium entrepreneurs kung MSMEs pinaagi sa promoting sustainability and productivity for enterprise resilience and upscaling in the Philippines kung Prosper Project sa lalawigan. Laro sa katiguman nga mahisgutan ang paghatag hibugaton sa mga MSME nga makapalambo sa ekonomiya sa Misamis Oriental. Ipasundaye usab sa kagamhanang probinsyal ang pipila sa mga produkto sa Misamis Oriental sa pagpanguna sa Provincial Economic Development and Investment Promotions Office kung PEDIPO o Provincial Agriculture Office kung PAGRO pinaagi sa pagpartisipar sa Agri-Ascenso Week sa Department of Agriculture Region 10 sa Centro Ayala sa Cagayan de Oro City. Adlong Martes, gitigom sa Provincial Land Use Committee kung PLUC ang dakbayan sa El Salvador alang sa PLUC Preliminary Conference kabahin sa land use sa ilang lugar. Kini aron masiguro ang epektibong mga planong pangkalambuan sa turismo ug ekonomiya sa Misamis Oriental. Duyog sa World Immunization Week, ang Provincial Health Office kung PHO nagpahigayon og vaccination program sa mga kabataan ug mabdus sa lungsod sa Talisayan ug Villanueva. Subay usab kini sa padayong kampanya sa Department of Health o DOH nga expanded program on immunization. Adlong Miyerkules, nagkatigom ang mga miyembro sa Local School Board kung LSB sa kagamhanang probinsyal aron panagisgutan ang honorarium sa mga retired child development workers kung CDWs ug mga partisipante sa Northern Mindanao Regional Athletes Association kung NMRAA isip usa sa mga direktiba ni Governor Juliet Uy nga hatagag pagtagad ang sektor sa edukasyon labi na sa kabatan-unan.
Padayon usab ang pagpatuman sa PHO sa immunization program nga ilang gitunod sa lungsod sa Tagulwan uban ang St. Paul's Hospital. Naghatag og dugang kahibalo ang mga medical expert sa mga ginikanan ug tigbantay kabahin sa importansya sa usa ka bakuna labi na sa mga bagong anak ug mga bata. Gitigom ni Provincial Administrator Ruel Gayoso ang mga administrative officer ug liaison sa matag opisina sa Kapitolyo alang sa alignment and consultative meeting aron mabati ang ilang mga yangungo kabahin sa mga proseso sa mga papeles. Tingo asab ni ini nga adunay transparensiya ug mas epektibong pamaagi sa mga proseso sa mga gikinahanglan sa mga opisina labi na sa sweldo. Mibisita ang Pagro ug Department of Agriculture Region 10 sa Mopatsi sa Claveria alang sa pagatukurong corn mechanical dryer with silo nga nagkantidad sa 250 milyones pesos. Pinaagi ni ini, mas maprotektahan ang kalidad sa ani sa mga mag-uuma ug malikayan ang alkansi sa ilang kinitaan. Usa kini sa mga tinguha ni Governor Juliet Uy nga matabangan ang mga mag-uuma. Adlong Webes, may bisita ang Pagro ug Integrated Provincial Community Assistance Center kon IPCAC sa Sitio Linandang, Barangay Kibanban, Balingasag, Misamis Oriental aron mag-conduct og site validation sa mga mag-uuma. Tumong niini nga makita ang mga kakulangon sa agricultural machinery, farm inputs ug irrigation system. Gipaybalo usab sa mga mag-uuma ang mga programa sa agrikultura ug pangisdaan ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy isip suporta sa pagpalambo sa ilang panginabuhian sa pagsiguro sa food security sa komunidad. Nakiktimbayayong ang kagamhanang probinsyal sa Department of Labor and Employment Condole alang sa pasiunang job fair nga gipahigayon sa Kapitolyo ug El Salvador City. Nagtanyag ang mga kumpanya ug local ug overseas nga mga posisyon. Nagpadayon usab ang pagsiguro sa kagamhanang probinsyal nga magpabiling abtik ug luwas sa lifestyle diseases ang mga kawani sa Kapitolyo pinaagi sa sinema ng wellness activity. Daghan pa ang giandam ni Governor Juliet Uy nga mga kalihukan sa lalawigan nga maghatag og dagkong kalambuan sa kinabuhi sa katawhan. Kining tanan nga kalampusan nahimong posible tungod sa pagsalig sa iyang liderato. Misugilo ng Provincial Engineering Office sa dagkong plano bahin sa pagpanindot sa kinatibukang capital area. Naglakip niini ang pagtukod sa Pilaes Sports Center, multipurpose building, multipurpose atrium, 4-story dormitory building ug ang expansion of Capitol Building ug daghan pang uban. Alang sa tibok storya aniya sayron pinaagi ni Mary Jane Salimbao. Ubay-ubay nga mga infrastructure projects ang planong ipatuman karon ni Governor Juliet Uy sulod sa Kapitolyo Probinsyal. Subay kini sa kamanduan ni Governor Juliet Uy nga mapalambo ang Capitol Compound pinaagi sa Provincial Engineering Office kan PEO. Matod ni PEO Officer in Charge Engineer Florante Hipos, adunay mga major infrastructure projects nga gilaraw nga mapatukod nga makatabang og dako sa katawhan samtang mapanindot ang kinatibukang hulagway sa Kapitolyo. Kini nga mga proyekto gilangkuban sa konstruksyon sa 400 million pesos nga Pilaes Sports Center multipurpose building nga adunay parking area, function rooms ug offices. 70 million ka pesos nga rehabilitation sa oval track, 150 million worth nga multi-purpose atrium kun performance theater ug auditorium, 40 million ka pesos nga 1-story fitness gym, 200 million ka pesos nga 4-story dormitory building, 51 million ka pesos nga grandstand ug 200 million ka pesos nga rehabilitation ug expansion sa Misamis Oriental Provincial Capitol Building. Sumala ni Hipos, bisan pa sa limitadong panudlanan sa Kapitolyo, padayon ang paningkamot ni Governor Uy nga makahangyo og dugang pondo gikan sa nasyonal nga pangamhanan aron matuman ang mga proyekto. So kung atong isgutan ang pundo ini nga mga proyekto, sa akong tan-aw nanay mga kwan si initial si Governor Juliet ini nga pangiwa pundo. Ngani karon sa tuwa karon siya sa kauluhan. Naming kamot nagduol sa mga ahensya. Dagan gay ang ahensya nga duol ngani sa siman mi katong naging semana dito man Miss Manila. Grabe gini yang kan ngamot ato sa mga ahensya nga maka solicit og pundo sa mga proyekto nga iyang gusto implement kay atong kanahon karon kung atong budget ang saligan kita maka-implement ini. So para kang Governor Juliet dili hadlang ang budget nga moy na atong gamiton karon nga ngita isag pamagi nga mapunduhan nga mga projects.
Samtang aduna sab pipila ka mga proyekto nga kasamtangang ginahimo sama sa dancing fountain, tennis court ug sa umalabot ang rehabilitation sa nature park ubos sa green program, pag-ayos sa perimeter fence, pagdevelop sa monument, ornamental garden o guban pa. Dugang ni Hipos, gilauman nga matibawas o makompleto ang pipila ni ini nga mga proyekto sugod sa bulan sa Agosto hangtod Setyembre ning tuiga. Sa laing bahin, gidayeg usab ni ini ang gobernadora tungod sa paspas nga pagtubag sa panginahanglanon sa ilang buhatan sama sa paghatag og piyesa nga galamiton alang sa pag-repair sa mga sakyanan sa Kapitolyo ug pagplastar sa sulod sa motor pool alang sa mas samugaway nga dapit sa mga nagtrabaho sa pasilidad. Kahinumduman aduna nay kiddie corner nga namugna sa wanan sa Kapitolyo gumikan sa dakong handom sa gobernadora nga adunay dapit nga kalingawan sa mga kabataan. Tumong sa gobernadora nga dili lamang mapanindot ang palibot sa Kapitolyo, kundi makahimo usab kini og pasilidad nga makahatag og dugang kaharuhay sa publiko ug makamugna og dugang kita alang sa probinsya. Update gikan sa Provincial Engineering Office, ako si Jane Salimbao, Miss R News. Daghang salamat, Jane. Sa laing bahin, pagpadayon sa road project ag hospital improvement sa Misor ang padayong gitutukan ubos sa liderato ni Governor Uy. Aniya ang kompletong mga detalye kalabot nini. Ubay-ubay na ka mga road project ug hospital improvement ning probinsya ang natibawas human nga gipukusan sa gamahanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Julia T. Uy. Kini paghatag haruhay nga kahimtang alang sa tanan, labi na mga kabaranggayan nga dunay problema sa kadalanan ug anaa sa mga hilit nga dapit. Ug ang pagsiguro nga dunay komportable nga lugar samtang ang mga pasyente gapaayo ug ang tanang buot mudangop sa matag balay tambalanan dunay insaktong kadangpan. Samtang pinaagi sa Provincial Engineering Office ubos sa pagpangulo ni OIC Engineer Florante Hipos, gipahigayon ang serye sa maong patigayon. Kini naglakip sa pagpagamit sa heavy equipment aron mapadali ang mga trabaho ug masiguro ang kalidad ni ini. So nakita na po nato ang atong improvement sa hospital. Medyo hayagayang na tanan atong mga hospital, so medyo presentable na, pero although pa siya nahuman, at least kamulo ang pagtrabaho. Ang atong motivation ini is di ko lang gyud ang encouragement sa atong gobernador nga paspasan. Mura na nagahatag sa mga motivation kay salamat po ni gobernador kay push gid siya sa kuan sa ibuaton ana may mo dili undangan. Nakita na ko ang paningkamot gid ni Governor Juliet Oy ngani maskin sa ipit ang atong budget, kabalo man ta sa atong budget karon nga medyo alanganin ta nangita gisag pamaagi nga maka-implement og projects na ngani daghan karon iyang ipasupot nga mga listahan sa proyekto nga gusto na niya ma-implement. Ang mga nakabinipisyo ang gilangkuban sa nagadiyang mga barangay sama sa backfilling of relocation area sa Barangay Poblasyon Lagunglong ug backfilling of oval sa Initaw Elementary and High School. Ang clearing of debris gumikan sa nitabong landslide diha sa Barangay Umagos sa Lagunglong. Duna usab mga road repair, rehab, clearing, shouldering, widening, graveling ug opening sa mga road barangays nga nahimutang sa barangays Agayayan, San Juan, Lunaw ug Pigsaluan sa Hingoog, barangays Bunbon, Bagukbok, Luyong Bunbon ug Igpit sa Upol, barangays Plaridel ug Gumaod sa Claveria, barangay Natubo ug Sulana sa Hasaan, barangay Taytay ug Sambuluan sa El Salvador, barangays Lumbo ug Baybay sa Alubihid, barangay Tuod Mantikal, barangay Sinalak Initaw, Barangay Liberty Lagindingan, Barangay Mabini Binuangan, Barangay Quezon Hitagom, Barangay Santa Cruz Taguluan, Barangay Buko Kinugitan, Barangay Kamuayan Sugbungkugon ug Barangay Mintabon Talisayan. Ana usab gihimo nga clearing of road shouldering sa diversion road paingon sa Lagindingan Airport ug ang clearing sa school building kung asa gi-demolished ang daan nga pasilidad diha sa Barangay Kibungsod, Magsaysay. Sa laing bahin, ang hospital renovation and improvement kasamtangan gihapong gipanglimbasugan nunot sa mandato ni Governor Uy nga siguraduhong mapalambo ang kinatibuk-ang health sector. As of latest update, sulod sa 8 ka Misamis Oriental Provincial Hospitals kung asa ongoing ang repair and improvement sa MOPH Balingasag kung pagtrabaho sa ceiling repair and replacement, concreting of pathway, tile works, painting o repainting. Ug sa MOPH Mantika usab mao ang replacement of dilapidated ceilings, removing and replacing sa damaged tiles, repainting of walls, columns ug ceilings, replacement of non-functioning lighting fixtures ug ang overall sanitation. Ang OWA MOPH Alubihid karon anaa na sa 70% overall physical accomplishment. Ang maong update naglakip sa ceiling works, repainting, tiles, electrical, plumbing, masonry, metal framing installation, welding ug uban pang works and repairs.
Sayod si Governor Uy sa importansyang dala sa road projects ug hospital improvements nga duha lamang sa mahimong pundasyon aron ang katawhan pabiling makabarog luyos sa mga pagsulay ug moresulta ngadto sa progresibo ug madaugong Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Regiana Moore Maygay, Bangon, Miss Or. Pagpaila sa lalawigan sa Miss-Or, usa sa labing tumong ni Governor Uy, rason nga suportado niini ang tanang lakang sa Tourism Department. Sa mga dugang impormasyon, sayro nato pinaagi sa musunod nga lain pang Bangon segment. Nagmabungahon ang gipahigayon nga World Travel Expo 2025 nga gipahigayon sa Ayala Centrario Mall. Kini adunay temang Discover Beauty, Explore Freely. Isa itong expo, we put together all the related to travels, no? Travel agencies, hotels, resorts, theme parks, and also all the travel essentials na dito sa isang venue lang nang gagawin. 20 ka mga exhibitors ang misalmot sa kalihukan nga gilangkuban sa Anantara Vacation Club, Metrobank, RCBC, Union Bank, Via Philippines, Ashley Express Tours, Las Casas Filipinas de Acuzar, GCash, Smartways Travel and Tours, J Park Island Resort and Water Park, Candaya Resort, Elcrest Travel and Tours, New Dawn Hotel Plus, B Hotel and Resort, Amaya View, Yugo Travel Services, UHS Travel Central, Converge Fiber, Airtime Travel Express o Provincial Tourism of Misamis Oriental. Tumong sa kalihukan nga matanyag sa mga ahensya ang ilang nagkadaiyang booth, travel exchange and tours, lokal nga mga produkto ug uban pa. Gibutyag ni Provincial Tourism Officer Miss Cinderella Obinieta nga ang kalihukan usa ka pamaagi aron mapasundayag ang kanindot sa tibuok lalawigan. Nga ang ato ang mga produkto, especially also ato ang mga places, matagaan og spotlight that they truly deserve. And that's why we are here taking part of the World Travel Expo. It's also our first time nga ni take part ta sa World Travel Expo. And first time po nga nahitabo diri sa Northern Mindanao. Gidugang pa ni Obinieta nga ang kalihukan dako usab og ikatabang sa pagpalambo sa ekonomiya sa probinsya, hilabi na nga matabangan ang mga gagmay negosyante sa lalawigan. Dako usab ang pasalamat ni Miss Obinieta kang Governor Juliet Uy sa dakong suporta niini sa natad sa turismo sa probinsya. Mapasalamaton kayo kay Governor Juliet Uy, syempre sa iyang mga initiative, no, in promoting Misamis Oriental to the rest of the world. Ug aside from that, kami kampante kayo that Miss Or will not only attract more visitors, will not only attract more investors, but definitely uplift the lives sa tong mga local communities because of the programs, the projects and initiatives of our governor. Giabrihan ang tulo ka adlaw nga kalihukan nga gipangunahan sa AdAsia Events Group OPC nga gipanguluhan ni Managing Director Ms. Miles Caballero, Misamis Oriental 2nd District Board Member Princess Imano, isip representante ni Governor Juliet Uy, Cagayan de Oro 2nd District Councilor Girly Balaba. Atol sa kalihukan, gibutyag ni Misamis Oriental 2nd District Board Member Princess Imano ang kamahinungdanon sa turismo. In our province, we understand that travel is very important. It helps communities, supports entrepreneurs, and empowers different livelihood programs. This is to preserve the heritage and inspires the next generation to see the world with open eyes and open heart. Padayon ang suporta sa inahan sa lalawigan sa sektor sa turismo kay nagtuo kini nga dako og mahatag nga kontribusyon sa pagpalambo sa ekonomiya sa tibuok Misamis Oriental. Alang sa tinuoray nga kabag-uhan, ako sa Ellen May Lahinaw, Bangon Miss Or. Hisgutanan usab sa hugot nga kolaborasyon tali kagaman ng probinsyal ug mga partner agencies. Walay puas ang suporta sa administrasyong Uy ngadto na sa DILG ug PNP. Bahin sa maong balita aniya atong Siron kini. Mitambong si Governor Juliet Uy sa Transformative Leadership for Elevated Governance Refresher Training Course sa Department of Local Interior Government Region 10. Ubos kini nga kalihukan sa 2025 newly elected officials performing leadership for uplifting service kon Neo Plus program sa DILG. Tumong sa kalihukan nga magiyahan ang mga newly elected officials kabahin sa ilang mga responsibilidad. Magsilbi usab kini nga refresher course alang sa mga opisyalis nga napabilin sa ilang mga posisyon.
Basic lagi kayo katuyuan no, para ma-refresh ang atong mga newly elected officials, katong mga nag-comeback na bitaw. Because we want also to have alignments there no, sa local chief executive or sa executive department with that of the Sanggunian. Sama sa atong lecture kaganina, atong ipasabot nga ang under the law, ang local chief executive, ang mayor, mag-present man siyang program of government dito sa Sanggunian, lakip na ni Ana ang mga proposed legislative measures. These things muna itong ipasabot nga there really is a need for alignments. Nasayod ta nga naamang yun ang politika no nga sa we call that political dynamics sa local government units, but human naman ang eleksyon ato usab nga gihangyo ang atong mga local government officials nga we will now focus on governance. Samtang naghatag og mensahe si Governor Juliet Uy sa mga nisalmot sa kalihukan nga ginapatuman niya sa probinsya ang letrang G sa bangon, good and transparent governance, aron hugot ang pagsalig sa katawhan sa administrasyon. Ang mga lecture nga gihatag gilangkuban sa pagtutok sa kapobrehon, paghatag serbisyo sa katawhan, paghatag higayon sa business sector, food security, turismo, digitalization, private-public partnership ug emergency preparedness. This program of the DILG, Department of Interior Local Government, kana makatabang gid ni siya sa mga public officials. Kay sometimes ma-electa wala ta kabalo day unsa day ato ang angay pagabuhaton sa usahay, magsigilan ta og pag election time sigilan ta og saad, but wala day insakto o konkreto nga plano and walay vision. So that's why gapasalamat nga ning naani nga programa sa DILG kaning NEO Plus, newly elected officials plus, kay apil naman po ng mga karaan sama sa ako nga makatabang para paghanay pod og matuman ang mga gipangsaad sa panahon sa eleksyon. Nilungtad sa duha ka adlaw ang kalihukan nga gipahigayon sa Lux Hotel, Cagayan de Oro City. Kauban sa DILG ang Department of Economy, Planning and Development Office kon DepDev ug Office of Civil Defense kon OCD sa paghatag input sa maong kalihukan. Whatever Governor Juliet Uy needs, kung iyang mga kinahanglanon, labi na from our mga municipal mayors, andam kita mutabang and 100% musuporta kita sa angay ng mga angay na itong mga suportahan ng mga kayuhan. And I don't think naay mga kalihukan nga dili lugar na to angay suportahan, kaya ang mga leader kayuhan mo yun sa kadaghanan ng mga gabuhaton sa itong mga lideres. Hilabi na ato ang Governor Juliet Uy. Lakip kini sa mga kalihukan ni Governor Juliet Uy nga nagtinguang matagag tinuuray nga serbisyong katawhan sa Misamis Oriental. Sa laing bahin, mitambong usab si Governor Uy sa pagsaulog sa kapulisan sa Community Relations Month sa Camp Alagar ning rehiyon. Niini nga kalihukan, midawat o pasidungog si Governor Juliet Uy tungod sa iyang aktibong partisipasyon sa pagsiguro sa seguridad sa lalawigan. Naghatag usab og award si Governor Uy sa mga pulis tungod sa ilang dedikasyon sa pagserbisyo sa katawhan. Ang mga award nga gitunol mao ang Outstanding Unit sa Kapulisan sa Hingog City ubos sa Police Community Relations, Outstanding Individuals awardees sila si 1st PMFC Miss or PPOFC Commander Police Lieutenant Colonel Ariel Philip Pontillas ug balingasag MPS Police Senior Master Sergeant Jennifer Picardal ug ang special awardee nga si Patrolman Michael Laid gikan sa Salay MPS. We are very glad no nga gianian gayud kita mismo sa Gobernador sa Misamis Oriental, Honorable Juliet Uy, and we are really looking forward no sa ato ang mga partnership, collaboration, ilabi na kabahin sa peace and order sa Region 10. And of course, ato ang tagag emphasis no ang tema karon sa 30th PCR month sa PNP, kining sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka, dili lamang kini siya tema, dili lang kamang kini siya mensahe, apan usa kini kasaad. Saad sa inyohang kapulisan nga gikinahanglan og suporta, pag-alayon, kooperasyon gikan sa ato ang kasawhan. Nagpadayag si Governor Uy sa iyang hugot nga suporta sa kapulisan aron magpabilin ang kahusay kalinaw sa lalawigan. Pipila lamang kini sa mga kalihukan ni Governor Uy isip pagpatuman sa iyang saad nga kolaborasyon sa ubang ahensya aron makabangon ang lalawigan sa Misamis Oriental. Alang sa tinuoray nga kabag-uhan, ako si Nefilim Diaz, Bangon, Miss Or.
Samtang ang mga serbisyo hatod sa DSWD Extension Office nga anaa nahimutang sa Capitol Grounds kanunay abli ug andam manerbisyo sa tanang nanginahanglan. Ang maong inisyatiba nagikan sa ligong kolaborasyon tali partner agencies alang sa mga detalye kalabot sa unsaon pag-avail sa various services atong sayron sa Uy, Kabalo Ba Mo by Ken and Zai. Uy, kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, Mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy, kabalo ba mo? Uy, kabalo ba mo nga ang buhatan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga kaniadto nahimutang lamang sa Uptown Carmen, Cagayan de Oro City, aduna nakaroy extension office dinhi mismo sa provincial capital sa Misamis Oriental. Oo, sakto gyud. Kini mao ang extension office na himutang ubos sa Provincial Tourism Office o kini nahimong realidad tungod sa walay hunong nga paningkamot sa atong inahan sa lalawigan Governor Juliet Uy nga padayon nga nagapalapad sa serbisyo alang sa kaayuhan sa tanang Misamisnon. Aniya ang mga lakang kung mangayo og tabang gikan sa ato ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Una, pagparehistro or intake. Mag-fill up og form og muhatag og basic nga impormasyon. Hatagan dayon ka og queue number. Ikaduha, interview o assessment. I-interview ka sa social worker pangutan-on ka bahin sa imong kahintang, makwarta, pamilya o problema. I-assess ka kung unsa ang imong kinahanglan nga tabang. Ikatulo, pagsumiti og requirements. Kasagaran nga pangayuon, valid ID, Certificate of Indigency gikan sa barangay, medical records or reseta kung medical assistance, proof of income kung naa. Ikaupat, evaluation. I-review sa DSWD ang imong dokumento o interview tan-awon kung qualified ba ka. Ikalima, approval. Kung pasado, i-approve imong request. Sultihan ka unsa nga tabang ang ihatag. Ikaunom, paghatag sa assistance. Pwede kwarta, guarantee letter, or relief goods. Usahay dayon ra makuha, usahay naay schedule. Ikapito, monitoring kung needed. Naay-follow up ang DSWD labi na sa long-term nga tabang pariya sa 4Ps. Og dili lang kana ang maayong balita kay sa kilid mismo sa DSWD Extension Office ania nahimutang ang opisina sa ato ang Congresswoman sa unang distrito sa Misamis Oriental, Attorney Karen Lagbas. Busa sa ato mga kaigsuunan sa unang distrito sa Misamis Oriental nga nanginahanglan sa tabang og suporta sa atong halangdong Congresswoman Attorney Karen Lagbas, mas dali na ninyo siyang maduulan ang iyang opisina dinhi lang sa provincial capital andam gayud sa paghatag og serbisyo og suporta alang sa inyong mga panginahanglan. Kini nga mga inisyatibo nagpakita lamang nga ang atong lokal nga panggamhanan padayon nga nagtinabangay aron mas mapalambo ang serbisyo publiko ug labaw sa tanan kini usa ka pamatuod sa malasakit ug dedikasyon sa liderato ni Governor Juliet Uy nga nagpadayon sa pagdala sa serbisyo duol sa katawhan. Sa ilawom sa iyang panguluhan, ang gobyerno sa probinsya dili lang maglingkod sa opisina kundi aktibong nangita og paagi aron mas masabtan ug matubag ang tinuod nga panginahanglanon sa katawhan. Busa mga higala, kung kamo o inyong mga kaila nanginahanglan og serbisyo gikan sa DSWD o tabang gikan sa opisina sa atong kongresista, ayaw na paglangan adto na sa provincial capital sa Misamis Oriental ug pahimusli ang mas duol ug mas sayon nga serbisyo. Kay dinhi sa Misamis Oriental, ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy, ang serbisyo ginaduol, ang katawhan ginatagaan og importansya ug walay bisan kinsa ang mapabayaan. Kini si Kendra Ernst o kini ang Uy, kabalo ba mo? Uy, kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, Mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy, kabalo ba mo?
Og karon misa-mis nons atong i-check ang lakat sa panahon alang sa nahabiling mga adlaw ning semanaha sa makanunayong pagpadumdum to stay informed, prepared, and be safe. Alang sa lakat sa panahon dinhi sa miso, dunay mapanganuron nga kalangitan uban sa posibleng patak-patak kapag ulan ug pagpangilat gikan karong Huwebes hangtod sa adlawng Sabado. Ang temperatura molangkob sa 25 degrees Celsius ngadto sa 32 degrees Celsius. Sa maong rason nga magdala kita og panagang sa init ug ulan kung gikinahanglan gayud ang paglakaw gikan sa atong Pinoyanan. Pabiling magbinantayon, ibal-an ang kalit-kalit nga pagbago sa weather conditions. Amping kita kanunay misa-miso. Sa dili pa matapos ang atong news program, ani ang mga nagkariyang mensahe pasalamat gikan sa mga kadagkuan ug mga benepisyaryo nga maoy timaan sa tiunay ug puno sa gugma nga panerbisyo sa kagamahanang probinsya. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy, nga naghatag tinuuray nga serbisyo o pulido nga proyekto para makabangon ang Misamis Oriental. Gob, daghan kayong salamat kauban sa imong sa local school board o taga-province sa Misamis Oriental. Ang DepEd Misamis Oriental mapasalamaton kanimo, kaninyo nga tanan, kauban sa mga bata, ang among mga magtutudlo, ang among mga coaches, assistant coaches, chaperones, mga atleta, ug tanan sa pamilya nga miyembro sa DepEd Misamis Oriental. Gob, salamat kayo sa imong suporta. Kaya ang imong suporta nagpasabot kani nga dako kaning impact para sa atong mga batanon aron mahimo silang mapuslanon nga mga lumulupyo dili lang sa atong Misamis Oriental kundi sa tibuok kalibutan. Among ipasigarbo ang imong pagtabang kanamong tanan. Salamat kayo. Ako nagpasalamat kang Gobernador Juliet Uy kay siya naging nakatabang. First time sa barangay sa Mantikaw, ako gagib buhatan o kaning mga ekwipo. Nagpasalamat ko ni Gobernador kay lagi kitagaan kong pagtagad niya. Wala ko nagsayang sa panahon. Isip barangay captain sa barangay Kamanga, nagpasalamat ko sa atong Gobernador. Nagpasalamat ko ni Gobernador Juliet Uy kung masuportaran ko niya tinagi nga project sa concrete kay farm to market makahatag gini kay kanindala nagikan na sibitahon sa Misamis Oriental sa Lugait padulong dinhi sa Kamanga ma'am. Atog yung bibuhon ang Misamis Oriental because tourism is not a political mga lihok kundi para sa kalambuan gyud. So there is no political colors in tourism. So bibuhon gyud nato atong unify ang mga tourism officers, hangyon ang mga mayors that this province would be a progressive and musikap gyud sa Misamis Oriental. Ato yung paningkamutan nga mudako ug mataas ang ato ang tourism arrival sa panahon ni Governor Juliet Uy. So tanan niya nga mga programa o proyekto ato gyud siya gubanan. So dapat magkahiusa gyud ta para makuha nato ang damgo ug makabot nato ang kalambuan sa Misamis Oriental. Let's invite our friends from the abroad nga magkahiusa ug magbibog gyud ug mamayo ang atong turismo. So dili naman ta mauwaw karon kay maayo naman atong mga tourism establishments ang ato na lang gyud nga panaghiusa ug tinabangay para makabot ang mga programa ug proyekto sa ato ang gobernador. Governor Juliet, daghang kayong salamat sa imong suporta ug hinaot dili namo pakaulawan, dili namo kanang hatagan og division ang iyang paningkamot kung suporta gyud ni sa unsay iyang tumong tinguha kay para ni sa kalambuan sa Misamis Oriental. Subay sa liderato ni Governor Juliet T. Uy kung asa gugma o panaghiusa mao'y nagsilbing pundasyon sa pagkabot sa usa ka progresibong lalawigan. Daghang salamat sa kanunay suporta Misamis Oriental. Matag adlang Huwebes sa tangininyo ang atong programa hatod ang kamatuuran lamang. Samtang tune in kanunay alang sa lain pang segment sa sunod episodes. Sa ngalan sa tibok Miss or PIO, subli ako si Regian Amora Toniel Maygay og kini ang Miss or News.